Mayong adlaw kaninyo. Ning higayon na balik na sab kita dinhi sa Bukidnon. Mairumbo nato ang kiliog nga Libuna Bukidnon. Tumong nato dining lugar nga mahinabi ang maka-inspira nga istorya sa kinabuhi sa usa ka public school teacher nga nag-sideline sa pag-uma aron lamang mapatapos sa kolehiyo ang 8 sa 9 ka mga anak. Aniya atong paminaon ang atong pakikinabi kag Sir Emiliano Novo ug sa iyang asawa nga si Lucia Novo. Sir, og ma'am, salamat kay sa Johang kay gayon nga inyong gipanhi gipadayon mi sa Johang balay para pod nga among o ma-share nato ang inyong istorya sa kinabuhi ngadto na sa to ang mga galantaw karon. By the way, no, kumusta man mo karon na ma'am og sir? Tiguang na ni ana may nag-ipon sa akong anak nga ikapito, no? Ikapito nga bata. Ikapito nga bata. Kay ang uban ang lakaw naman niya siya may kaniya man balay. Kami wa na may balay. Kay nag-abot mo din sa Kiliog na military may mga unsyaw pila 8 siyam ka tuig. Pwede lang pamiliti. Plite may sa tindahan niya mo pa yung mga gipuyan. Kanini ang among kinabuhi din sa Kiliog karon parang relax na ko kay nahuman naman ako mga bata. Katapusan akong bata nga nahuman ay katong ika-8 musay katapusan. Kunya pa-eskwela na ako panahuman dito sa kanang Capitol University. Dayon nag-take siya exam sa civil service ni Pasar. Nag-take po siya exam sa pagka-maestra ni Pasar po. Karon wala siya mag-maestra kundi dito asay sa DSWD sa regional Cagayan. Kanini ang akong kinabuhi nagsugod magyud sa labi-labi ka public ayo. Kay ako natawo ko sa 1943 Timpo Gira sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Kunya nag-eskwela ko dito sa bukid yun sa Aurora. Aurora sa Boga del Sur. Kunya pagkahuman ako grade 6 may eskwela ko din sa Cagayan de Oro katong gitawag o nga eskwela nga Mindanao School of Arts and Trades. Din ako na first year si Kanyer. Pagka si Kanyer na ako naundang ko buha ka tuig, wala na akong gibot, tabang ko sa kong kinikalan, umagyo basta maundang ko. Pagka sunod tuig, sa katulong na lugar, nag-eskwela na po ko 3rd year, 4th year. Ang ako mga classmate, nahumana. Lakaw na to sa kolehiyo. Pag-graduate na ko sa high school, naundang na po kong tulo ka tuig. Asa ko nagtrabaho, ako kaning niyang nagtrabaho diyan sa balay, nag-uma, kaya ako may kamagwangan. Dalo. Dayon, pagka upat ka tuig, sa ikatulo ka tuig katapuso na, mga December, nag-ato ko sa Kibawi, nagdaro ko para nga makakwarta. Nakahulam ko o yuta sa akong igagaw nga na menyo o manubo. Na iyang kabaw na idaro, naghulam ko na ko nung, pahulam ako na imong yuta, kay wa na may saop kay ang saop ni uli man sa nagunglong. One time lang ako lang kwan isa lang ka cropping panuig ra. Pagka nakasanggi ko mo hisuon ako pag eskwela primero anyo sa kolehiyo. Then pagkahuman ana naundang na po sa ato pa ang undang nako 5 na katuig unom. So pag human ako, pag sunod tuig, eskwela na po ko si Kanyer sa trade school, si Kanyer Technical. Ingnon ko, nag-read ko dito sa technical, ingnan akong tatay-tay. Duhara magkatuig akong pangayo nimo. Ang trabaho ko dito ko manarbaho sa kining Barubo, sakop sa Surigao. Surigao o Butuan. Moagi ko na may suba, pero ingon ko tatay kalayo ba na ayaw? Padayo eskwela, niganahan po ko. So nag-ato ko sa Zamboanga, nag-take ko exam dito para magkuhag maestro. Duha ko katuig dito sa Zamboanga,
Unya, nag-graduate ko sa November, 2 ka tuig tunga ko dito, nag-graduate ko sa November 1970. Edad na ko na, 30 na. 27. 27 akong edad. So, pagkahuman ako, wa po ko ka maestro na yun, kay ang DEX, ang kalipit ng DepEd, na-consider ilang competitive examination, so dili sa dawat og new applicants. Wala. So, naisabay ko, tulo ka tuig. Ang akong gibuhat, nagdaro ko, inakupastilan, o kaning yuta sa akong amahan, o napuno pa ni og lubi. Di ko magkalisod-lisod pag-eskwela, di ko kaudang-udang. Tungod kay wala man tamning sa maka-hektarya na tanom na mo sa grade 5 ako 1955. Wala gyud na magkuha sa pamilya o lisod na gyud kayo. So kitamnan ako. Ang akong tuyo kay wa mo ko ka maestro. Akong tuyo nga ang akong mga pagkumangkol iyawat na lang nga dunay kapalit og papel kay ang ilang mga ginikanan ko report kay wala mo kahuman. So nilampos man ang karon ang lubi. Nagmaestro na ko diri sa Villanueva. Ang akong asawa gisugo na ako adto dito sa Aurora. Kay lisod ang buko adto dito sa Aurora kay pag ina niya ako sulat ihatag ni tatay. Mula yung kantidad ato akong mga yun kay ano nag-igas to ato sa upan ato inanglan sa dili sa Villanueva. Ano yung pag-eskwela sa mga bata niya ang umapon hinga po rin naku wa ikwarta si tatay pangayon nagpliti pa uli ay na pagdugay dito so gihatag papel yellow pad man to ang isulatan way sobre gihatag niya sa akong amahan walay kwarta pero na may suki nakakulam na yan og 10,000 atong 1980s pa to dako na ng kwarta ha so nadala niya kumusta man pag uli niya dito sa Villanueva naku siya nga nakadala ko wala na ni so ingon ana ang grasya nga nahitabo katong akong pagtrabaho atong tulo ka tuig pag humana ko maestro wa ko makatrabaho wa ingon tatay nga ano wa makatrabaho naku na ay trabaho di sa balay way kwarta sa ulahing adlaw makita ni mo tay so mo'y nakapagasto sa anak sa akong manghod kay ang akong manghod grade 5 naman ang babae ingon to akong isa ka manghod nga tay si Manang wa man mo mapa-eskwela ang iyang bata ipa-eskwela kung sa may ipa-eskwela katong lubi ang abi ni mo ako ng istorya tulo ka siman isa ka maestra o isa po ka maestrahon pero wa magtrabaho kay wa mo bantay sa mga tigulang so 5 man yung anak pero merong bana tulo ang anak sa ikaduhang bana kay nabalo man duha ang anak so ang katong akong trabaho nakatapang dito kayo sa dinhin na namin nyo ko nakita na ko nga ang ako bito nga experience sa Batanon pa ko sa pagkamag-uuma nga magwantag init gikan sa buntag paingon sa alas 4 magwantag daro nagamit na ko nga ako nagmaestro nagamit na ko nga dito na ko sa Banderas Claveria kanang Kalingagan kay dito mo ko Central primero nag maestro naghangyo ko sa akong principal ma'am pero may lang yung pamaylo ni mo kwarta akong kwan nga dito sa sweldo magpalgatong sa Kalison pwede mo ba mag-swapping ko ato akong amigo dito kay aron ko magkatanom-tanom sa bukid nag-request ka sa DepEd nag-request ko sa akong principal sa principal pero swapping so swapping man dali kayo at ako dito si Apol dira sa Central so abi ni mo grabe yung kayo ang sinugdanan kami lusing wa maging may mga kangho ang isudlan na mo pagtungas sa Kalingagan kay na may kanabang NHCA na may housing dito kay ang kanang Philippine Center Corporation na bakaan man sa una
ang barangay gibalhin dito sa Kalingagan. Nga karon barangay Ibilda. Gibalhin sila dito nya kita himuan og balay sa NHA. Nga sila dito nagpapuyo. Nya kay ako maestro man makapuyo po ko dito kay taga ako yun eh. Oh, dito ko. Ano mo kaya po resulta kay wa mo ko'y trabaho din nga uma. Wa ko mo pero nagsilip-silip ko asa lapit ko magkuhan. Doon ako'y amigo nga Murtula sa mga mestizo man sila nga kaliwat. Mestizo kat sila. Akong gihulaman, akong giingnan tong iyang asawa sa Murtula nako, ma'am, kay maestra man sad. Ako di ko taga dinhi, ma'am. Nanginhanglan yung tabang sa taga-diri. Ikaw may naiyuta, pwede ba nga atong hulaman kunya o kinahanglan mo na sa imong kaliwatan biyaan ako na sa walay daghang kustos balungos basta lang karon katrabaho lang ko na ako'y mga na ipatagaan ko niya o mga tunga sa hektarya pagkabatuan niya pagkinid gamay pero iagwatan ako na so dito ko nagsugod kanibitong Claveria gidumog maguna nangasapian nakapalit og jeep ang mga tomato planters kada tuig palit sila jeep nga paseruan kanang Francisco Motors yan maayo galing ni so di man po ko kamao kaya ako nahibawan nito so may lubi ang dito sa Aurora mo na akong nahibawan na expert ka so kinahanglan nga mahibalo jud ko usay technology sa pagtanom anang itawag nila high valued crops so ato ko rin sa Claveria pangutala sa mga farmer usay sinugdanan saon so ingon mo daw ko ba maestro sa agriculture siya pagtanom lang pre o 500 ka buok 500 ka puluan ay nagdagana pero kay ang akong lugar dako man padaw mo ko iskalibo oy gidublin mo oo gidublin ako patay sukar masukar wa jud ko kagunit og kwarta ingon adto kadako pag permerong harvest ni maayo man ni harvest man karon so ako mao pa din kay semana man kada semana man harvest naka harvest ko og halinan ko kanto sa una 1978 ang ako sweldo 316 pesos monthly 360 pesos 316 pesos plus 50 emergency allowance okay atong 1978 pero dako na kinakatay ako halinan ko 700 pagkasunod semana another 800 grabe grabe sayunan gana lipay ko so salamat Ginoo ala sige yung padako sa uma kadugayan nakadawat ko 30 3 hektarya so nakadugang na unya katong area dito nga akong sa tag-iya lugar nga sila nagtiman ikaw na lang po na so nahimo 4 hektarya na akong uwan plus napag akong naprindahan po lain nga 1 hektarya nahimong 5 so yung nanay na karon maestro man ko sa man ako pagbalin sana so kanilaging na nakuha na kuratan ko sa kawadong bito kayo grabe yun kawadong gusto na ko mapuas ko sa kawadong makaligawas ko so doon na may ako mga amigo dito Batanon nako so may trabaho nyo siya nga wala sir ila ko nga kamo kay bawa maging mo maguma suldohan ta mo inuras kay o gusto mo mag-undang naalala ninyo basta kay ang oras nga inyong natrabaho ako bayaran okay sige sir pa sila kabuo naman ko'y kabaw gika sa Aurora naidaro buntag adlawon ako'y magbakiro sa kabaw ka alas 6 kaya mag-maestro pa po ko alas 6 butan ako sa ilalong mangga kunya ipakuan ako nga kamo na idaro kunya gani ako misis to dito sa payag nga nagpuyo may payag wala may dito sa housing
Kay lako daw-daogon atong tanom o anak ta magpuyo diya sa Kawan hotel. man. Oo. Anak ta payag kay na may payag diya, anak ta puyo. Oh. So, diha sa mag overseer siya sa mga trabante, pagkabok. So nag-ayo, nagtanom ko kamatis. Ay, so, kung kini ba di nga Sige mga bata. kani mga kwarta, grabe naman, libo-libo naman. Masig din na sila. Tagsing kubil man ang simana. Layo nagdiferensya sa O layo, nag-ayo. Nag-ayo. So, nag-ayo akong kinabuhi. Mga bata, eskwela. Ako manghod, layo ko. Wala ko ibayad sa tuition ka ng eskwela mo doon pagkadian. Ako, sige. Tagaan. Oo, padagaan. Oo. Nagrasyahan ko atong panahon na yun. Maayog yung pagkagrasya. So, pagka human ato nga nana ko'y mahimo, nagkamatisan ko sa lain nga lugar. Katong makatanong ko og ting init na nay tubig. So, akong litihan, tanong ko dito. Isa ka hektarya. Dahil pagkasunod, lain na po ng area sa Sagard, isa ka hektarya. Dito ko na hitabo nga na disgrasya, maayo ang kamatis, harvest. Wala ang taga Claveria ko, tingala, ano man nga sila nagtanong, nag-utro, ako sige pang harvest. Wapog yun ka ito pagkamanits. So, pero wala na ko bitaw kuan kana sa madahi atong akong bayar. Kay katong bayar nako nag-dextrose po siya ba kanang nag pinas ginagmay sa di na nako maabot lugar sa akong financing. So wala na siya bali-bali kay nakakilala siya na sagdanan niya ako pong manghod nga mo'y nagbalik sige lang baligya kay medyo giayo ko nilang kuan ka ako sige na lang kapoy naman ko itong awayon. Kaya agwanta na lang ko. Moto nga, inigingnan ako ito manghod, pagka-clearing na, ako, dong, iksuon man ta, pero di na ta mag-uban sa panginabuhi. Iksuon ta, pero di na ta mag-uban. Kaya mo na yun, ito mo, may makakaulit ako, menyo, saka ko mga bata, luoy kay ko. Kanini akaroon, kay na-clear na mo kamatis, mutalo mo tigitag mais. Kung mutanom, interesado ka mutanom og mais, ikaw tanom, di ako. Pero di ka mutanom, ako yung tanom. Siya, ako yung tanomin ko, kaingom to. So, sige, tanom ka. Gamita tanan na gamit ako. So, tungod sa kalisod nga, napugdoy hinong ko. Hastilan. Wa ako magtuo, nga kato kong trabahante bitaw nga, ako sinuhulan, ako lugar nga balibadig yun. Siya, sir, Usaman, kumusta mo ka? Ako, boy, lisod kayo takam. Wala, puros na kutang. Kumikaw na parot na ganito kayo, wag ko magansi ato, pero tungkol sa dinuntuhan lang yung nila. Ako nga, wala gani ko itakam boy, lisod-lisod ko. Ay, naka mga bata ba? Sa sir, nakasanggi ko gilo corn. Duha ka sako nga kalimbukas akong ipagaling. Lahay kalimbukas, duha ka sako. Imo tong isa. Siya pa'y galok do ba? Hatod balay. Pap. Ito nga, kalugayan, ino ko mga, abot lang unta ko o tuwing 20 katuig sa serbisyo sa mga maestro. Mo early retire ko. Ato, take all. Early retire ko. Yan akong tatay. Sa Milano. Ano nag-undang makapagka-maestro nga? Sama na pagpa-eskwela imong anak kadaghan, ana? Ako tayo, kinura na ibaw mo lihok, mapunta. Kaya ba lumunta mo daro? Kaya ba lumunta mo kumana? Kung ginura na yun tayo na ni, ikaw bitaw, ibabuka maestro, ka-eskwela mo lagi ko. Ako, bang itubag. Hilom-hilom niya. Niabot ng panahon na ano bang eleksyon sa 1995 sa mayor. Kani si Atty. Julio Oy nangita o kani bitaw magpangampanya. Nangita po maestro lagi.
Na ako kay maestro man niya, nag-retire. Di na ko ma-question lugar sa pag... Then, Lipid, di na ako ma-question. Apel ko dito, bahay kay kong bula makita, matanaw pa. Alag yun, darawara. Nagdaog me. Lugar nakadaog me, labaw me og 100 votes. Ingon siya nga, Sir Lobo, pagdaog naman ta, pangita diha posisyon sa munisipyo, kaya kita na may mayor. Ako, ay lang na mayor, magkuman na lang ko. Magkalisod-lisod ko sa abono, kapiansahe lang ko. Okay na. Siya, baba. Siya nga likod-likod na sa aya sa lakaw. Aircon man ito ang iyang kuwan. Kabog na sa diya. Na, pero kaya itong akong agalon lugar nga Mortula, ang asawa lugar na kagawad man dito sa Barangay Imelda. Siya, ay kiyo na, Emilia, no? Kaya way siguro ang pag-uma niya na yung mga bata eskwela, siya ka pa. Mura man ka maghunag-hunag maayo. Ingon siya. Sus, di man dyan ko kaya nagpag-uma ko kaya ko mga baka. Nag-play ko gyuta kay pabuya sa baka. Lalo magkukumpay. Nagkatasan ba? Ingon na siya. Paano? Apply dito. Sus, ugma na po na, balik na saan. balik-balikan man ka. Mga saba, ba? Muna akong ginikanan ba? So, ako, sige, apply ko mayor. Siya, sige, report ko pa. Nahimo kong personnel officer, HRA mo. Kay, doon ay gusto na kong ang pwesto bitaw nga dili sensitive sa politika. Ang LCR, kaya nga no, listar mga galito nga mga anak, na bata, na kasilo, na mamatay, wala kayong trabaho. Ang akong kaubang maestro nga nag-undang, mga may nakasulod atong posisyon na, pero temporary ang iyang appointment. Doon kay tao siya sa niyaging mayor. Kung ako na siya ligson, pwede man kay mayor akong magalon. Pero amigo kami. Kaya mga kaliwat na ba nagkatabang na ko, mga kasinyo. Grabe na ang kataguluan mo ng mga kasinyo. Umuwi nagkatabang na ko, pag abot na ko sa Villanueva. Ako, tingin doon, iyang pagumang ko, Sir, pandingatan lang kuan, kaya siya nga budget o ba, Sir? Kaya lang HRA mo, diha ka. Okay. So, diha ko. Makupatay ka tukotuig. Ako ay personal officer. PSO officer. Paghat ko, nagdadala. Mga ako, naghihatag na mayor. Laki po, pangasaba kay kanina. Daghan na kayo trabaho ka. Pastilan. Kung udang yun ko yung trabaho. Mga bata, eskwela. Yung bata na ko na eskwela, nasa kanang leseo, kuwag accountancy, portier pa. Di pa rin maayo ewan. Pag-graduate, trabaho siya. Si Palco, Kalugayan, nahimo siya auditor dito sa state auditor dito sa Camiguin. Sa kuha. So, murag na pabor-pabor na. Inako, day. Kani, nana magkaitrabaho, tabangi ang pamilya. Kaya ako po, maado ko sa talaka. Kaya ako katigwayan na ako baka. Ako baka 19 kabuok. Kailangan mo kayo. Isa kabuok kabaw. Okay. Sir, no, sa imong kinabuhi, daghan nagigikag ups and down, no, nga giagian. Bata din hita karon. 8 sa imong 9 ka mga, o sa inyong 9 ka mga anak, napahuman gininyo og eskwela. Unsa nga mga diskarte niyo gihimo ani o unsa pud nga mga kalisdanan niyo na-experience ani? Daghan. Dili masabot ang kalisdanan. Kay kani pagpa-eskwela sa mga bata, nagdungan-dungan man guna sila. Unya wa na ko na sila pa eskwela, gawas to kamawangan kay dito to barangay high school. Kanini ang gasunod niya pulos nga diya St. Mary's Academy of Taguluan, private school, Madre. Buplete me, gikan dito Kalingagan, paingos Taguluan. Niya, ni kaling
nakahuman magna sila but ako tingala madyo ko anong naingon adto nahuman naka-eskwela man sila akong mga bata tempo eskwela di pa na ako pa-enroll bakit tayo mga bata kay may po istorya o may lipod-lipod siya patugag daghang mga bata o niya di man makapa-eskwela wa pa man ma-enroll so ako pa-enroll kinsa na yung mga dili maka-eskwela ka-eskwela man sige pa-enroll ito ba nga madre utang-utang nga ano ba akong asawa ka-eskwela lang sila tanan pagkahuma sa isa katong nahimong visit auditor Gasto siya sa kuan. Katong siya na po'y naggasto sa manghod katong sulod seminaryo. o niya ang katong nakakuan niya ito na po nagsulod sa seminaryo dito sa kuan Marikina Kina San Camilos. dito sa San Camilos dahil sunod nag-eskwela na po kanini abitaw Siman diya sa Siyo Siya. Segundo na, pero ang mga bata po kay makakapit-kapit mas sa gobyerno ka ng iskala na ba? Katunga na noon. Pero iyawat na lang na. Plete o katunga sa tuition may akong bayaran. Katupong sa seminaryan, makasulisit po may o kay magpari malagi. Naman binipakto mo hatag-hatag mapon ng mga kailan ako. Or mga parente. Mula hatag mapon. So, mula ko maglisod. Na diha ko na puwasi o kuan kalisod kaayo pagkahuman as akong bata nga siman. Paghuman dito ang nagsulti mo ganiha nga 19 ka bukbaka. Balhin ko diya sa Kinawe kay wa na ko'y katigwayan dito sa Villanueva wala na ni uli na po ko kikastalakag diha ko sa kuan San Martin na Puyo. Kidalan ako ang baka na ko diha hurot ako baka pagka baligya kay isa katuig kapin akong bata wa makasakay barko nya ang gasto tay palali ko rekwarta tay kay nay among training pilaman 16,000 sito sayo nang galana nya 16,000 nay ba 6,000 pero agwanta lang ta kay gusto mo na to nga mahuman siya kasakay. So pagkasakay na karon, diha ko nakakuha nga ang mga manghod eskwela. Ala sirit napag among gipa-eskwela lain tungod kay sir nga nato pagka-eskwela na anak ko nakasakay ni Gus Barco tinyong anak na si Man so dito na tuloy-tuloy na gid ang medyo hayahay na gid yung kahimtang. Di man pud hayahay pero dili na ingon sa una nga piit kayo. Lisod magyapon. Eskwela yun mga bata. Baylo-baylo magyapon ko. Baka hula-hula magyapon pero na ite bayad ba. So nag eskwela ang manghod accountancy ang gikuha pero nag-working na ay gamay supply allowance tika sa to si man nag-working diya sa kanang lisiyo pati man siya mahabata nahuman man niya karon Abdi mag-init. di nakapasar pa po sa board nakakuha og 84.17 makatuyang ang iyang pagka-accountancy Tapuan siya sa kuan siya kay. dili sa Mindanao Wow. tapuan siya sa Mindanao Oda sir no ma'am kani inyong kalampusan karon dili basta-basta no dabi nas mga ginikanan nga naglantaw sa tuwa karon makahatag po nig inspiration ngadto kanila nga ilag yung agwantahon ang tanang kalisod mapahuman ang ilahang mga anak sa pag-eskwela siguro ang inyong mga mensahe una unta imo sir message nimo ngadto sa mga ginikanan. una sa tanan ang ato gyud nga pag salig sa Ginoo kay ang atong paningkamot ang atong kakugi o di walay panalangin wala gyapon mahimo. So, kakugi o niya naghangyo, nagampo ta, nagkuamba ta, nagampo ta sa Ginoo nga tabangan ta, grasyahan ta, mana mo'y importante. Kay ang
Ginoo bitaw hatag bitaw o kanang mga bata magtarong po. Dili po maglayaw-layaw o maglayaw-layaw mobalik ra. Kay gasundon magyapon sa inahan kay uban bugoy-bugoy man. Mobalik ra. Hangtod nga mahumagon na pa eskwela. So kita mga ginikanan kinahanglan nga naagid ang atong pangaliya sa Ginoo ug kakugi. Kay mag-unsa man o daghanta o kwarta kakuki pero walay panalangin sa Ginoo ang atong mga bata po maglayaw-layaw man po dili man po na mo tarong pag-eskwela. So nagay lamdag gikan sa kanabitong kagagahom nga lamdagan sa Joseph Santo ang panghuna-huna sa mga bata o sa kinikanan para nga makapadayon ko sila pag-eskwela gyud nga hangtod nga mahuman. Okay. Salamat sir. Og sa imo pod ma'am ang imo pong mensahe no ngadtos mga ginikanan. Sa ako pod sa mga ginikanan, sa mga inahan nga hinaut-unta pod nga sa among naagian nga kalisod wala man miingon nga nag-amlo pero nagpasalamat yun mi sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo sa pagdasig kanamo pag-atiman sa mga bata usahay ang mga bata maldito lagi kinahanglan gid sundon atog yung silang giyahan o labaw sa tanan atog yung pangayoon sa Ginoo nga tabangan ta sa atong pagpaningkamot para makalampos ang mga bata o sa ingon ni ana para sa ilang mayong kaugmaon pohon kita mga ginikanan kita inahan gyud mo maglantaw o magsunod gyud sa mga bata. Sir, kabalong hinga medyo okay na iyong kahimtang karon na pingalin niyo ni kinahanglan pero isip pagpasalamat namo sa inyong pagbaangbit no sa inyong istorya sa kinabuhi nga panigurado maghahatag og inspirasyon ng atos mga naglantaw nato karon adawata ang 5 kilos niya aray salamat aray. Salamat kay Usa sa mitatag sa kuha sa mao interview dihang naka-mention si Sir Emiliano nga musukmat kuno ang iyahang mga anak nga palumalumag panganak ug daghan nga dili man diay kayang makapaeskwela. Samtang diwungat niya ang maong mga pulong nakita nako sa iyang mga mata nga nagpahiyom. Dinhi atong na-realize nga basta gusto lang yun sa ginikanan nga mapahuman sa pag-eskwela ang ilang mga anak himuon gayon ang tanang pagpaningkamot. Gani mismo ako anak lamang sa magtiayong vendor apan gipahuman usab kami sa pag-eskwela. Akong manghod karon international seaman ug ako nakatapos sa university nga naa diha sa Divisoria sa Cagayan de Oro. Kamong mga naglantaw karon basig naamoy na ilhan nga mga tao nga makahatag inspirasyon ang ilahang kinabuhi. Palihog pakikomenta ang ilahang pangalan. Kaninyo Sir Emiliano ug Ma'am Lucia Nubo, salamat sa inyong gipaambit nga inspirasyon. Basin usab ug pwede mi magkahangyo diha kaninyo mga naglantaw karon. Paki-share niini nga video ug like and follow sa mong page. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, itangad tuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usab sa atong nasuna. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.